Episode 1 Buhay Bukid. Mauni akong lugar, tagaan-na ninyo asa ko dapit. Na mga punong mangga. Yan. Medyo masukal. Yan na. Yan ang mga pangyayari dito. Meron pa dito mangga Yan sa baba. Malaking puno niyan. Tapos overlooking. Kulang na lang ang konting linis pa. Maganda na area na to. Tignan nyo Muli mo na garden dre guys. Kimuta garden. Una na itong itanom kalabasa or squash. Squash ba? Oo. Yun na siya. Ito una itanom dere. Kaning area taman pa dito. Nahan palayo pa kina. So nahan itong limpyoan ni sumanggahan. Mahuro ito limpyong mangga. Bunuhan kaning manggahan na guys. Ani madugay ni siya nga wala natiman. So medyo karaan ang walay bunga. Pero nato ni siya atiman nun taman po ni siya dito. Dito daga ni siya dito padulong. Ada pulos na mangga dia naluyo. Kana dia mga over na 100 siguro kapunuan. I think. Sa limpyohanan pa malagi po ako ra isa maglimpyo unang kinahanglan dyan og double effort ang kinahanglan dire para mahuman huwag makatunom na tagsugod while magtanom ta mag-ispitas tong mangga para sa istorya pa sa katigulangan kung nakakaitanom na adyo kay anihon right. Antos lang ta ani sitwasyon din ako karon ang di na kaita masig laglaag kay katiguangon na ta invest anig oras sa atong future. Kani dire guys limpyohanan panitanan. Medyo ngit-ngit siya kay itong cellphone na gamit. Ibaratohon na po against the light. See? Sa area diri guys. Halos mangga na siya tanan. Kana pa dong dito pa dulong mangga na siya. Kana luyuan ng mangga, daghan pa nagpunuan diya kana. Kaya ta mo na mangga, luyuan na daghan pagpunuan. So taas pang oras nga kinahanglan para mahuman siya. Para makapamunga. Taas pang kuan sa gubangon. Alright. Okay. Padre mo ni sabay na lag kani mangga guys, kani siya. Kani. Ang sabay nilag tanom. Parawang punuan gamay kaayo. Tungod sa area nga grabe kahugaw. Maintenance na may kulang. That's why I'm here. Sa kusog katag sa Ginoo maman na ako niya mga bulaton dere Jesus na. So guys naroon sa akong update sa akong ginalimpyuhan karon. Kami na sa akong update kay
trabaho na punta. Wala mo ko'y gunitanan, cellphone, wala pa tayo stand. So, inig trabaho, hipo, cellphone, sulod bulsa. So, kanan sa guys. See you next vlog.